Di man na to makita dyan may mga kahoy. Asa ka gabi anan. Dito. Kung ako'y nakita nga punuan sa lobby. Ano? Ah, oy, puro kahoy. Mura siya sa Bagyo. Oh, di na din bulkan. Pero wa man na ko anang bulkan, di man active. Karon dili na. Wala man lagi siya kanang kuan. Katubang mo ugdo. Oh, may tao gani di ay. Ari la diri ay lang agianan ay. Di ay diri. Lugsong. Ari la ko diri. Mura na siya kanang kuan. Ay, oo. Kana siyang puti nga ng gawas. Mabato man. Bato man na. Bato nagikan sa bulkan. Dili siya makita. Di ba? Makita nag-atulog-tulog sa Kita magsong-song. Yay.